Oh, Bailey. Oy, May kini. Bayning! Ikaw din na? Oh, ako ni. Oh, sa may atong tuyo? Naalagay akong cellphone lagi bay. Di mahalagay palit ako ani bay iPhone bay nga. Oh, iPhone tinura. Ang ako tang gusto ta bay nga. Mo di bay. Naalagay sa dipicture akong cellphone bay. Nya, may dipiktuan na day. Ini akong cellphone ay akong gusto kita nga. Kanang inig picture ako ba nga. Mahimo kong mura kong piolo ba. Mato pa day, sa kamahalan ni mo cellphone, gipalit lang gigani, bahalag mahal kayo, basta mura lang kagnaong si Piolo ini picture. Oh lagi. So, problema Nya. mo ni akong problema na ni kay di agi ko kay picture ko tantang ko. Ora man gyapon akong panagway. Sa ato pa di ay, inigtangtang sa imong kao, mao rin gyapon kakunoy, Oh, kalbo. kalbo. Sus. Nya mo sa imoy payo. Ako ipayo lagi na Ang guba ni nga dili ka magwapo. Saman na kay mangayo nga. Isang anak ka ba kabuang. May problema na ako amigo nga mangayo kaayo, si Tutong Tugsok. Oh, Ipayo ni. Gusto nimo nga inig-ana nimo sa imong cellphone nga na nakibuhok. oh, mo lagi mo akong kwan. Ya. Iba. Imo na ipayo na ito bay kay. Mabulian ng kwan ba? Sige ako ni payo, may problema ni. Ato ni payo sa akong amigo. Oh sige, nya. Salamat kayo kay. Oh, Sa mga kwan na ba para maka kita 60. Magwapo ko. sige. Neste. Ikaw nang kakawa. Unya na kumagto silang tutong ipaayo ng cellphone. Eh, munguhas mo kakaw. Lumiyan ni mong sikmati Gaya mo tayo. Asaw Di makuha Ado na ko Wala yung buwas kakaw na. Patay! Nawa ang cellphone! Pungot sa upo! Asam na ko ito pakita? Mawagtang yun! Baal! Saan na ko ni? Me? Ikaw ni mo ang cellphone, Me? Ay! Patay! Saan na ka dito cellphone? Patay ko sa giyaan Patay ko Ernesto sa mukha Bay, Bailey! Tabaki ko pangitabay. Saan ka? Nawala ang cellphone nga iPhone. Ipaayo na pagkuto ni mo. Sus, buwangar mo makalar ba na? Yan ang imo magitamangan. Nga grabe na ba tumahala patay ka sa giya? Tama po bay. Tamangin ko bay. Di anir gito bay. Dili kinatagas kay. Di anir lagi. Usa kasikan pa lang gito bay. Di pa lang gito kay bay. Sus, Di anir lagi gito bay. yan saka ni mo. Nga mahal ra ba kayo ng iPhone Pro Max? Mahagi bay. Magkano rin ba? Pati na magkabuya na itong pinangita ganina. Ramatang pinangita Di rin. anir lagi gito bay. Di lagi gito. Wala gilain. Diri lagi gito bay. Dahil, pati inita ba ipahuway sa tabay? Bay. Baning. Saan ka na? Anong gilap mo ka? Ang cellphone ni mong iPhone. Nga naman ako saman. Nawagtang di anir. Di ka kung saan mo tawag ka. Di anir. Di anir. Di anir. Ingam mo ka. Sayang atoy. Kunting tumahala ra ba? Mau lagi. Mahal pa to aning upawa? O sa dinigin ma. Tapa pangita. Ayun na ito. Dinigin ma. Di anir lagi. Di anir. Anhin niya pangitaan din Pagkarong ganyan. Dili bagin mawagtang. Dili lagi pangitaan ninyo. Ikaw ba? Ganing haratang nangita diri. Asa magiging dapit na hog? Pagtugan ba kay? Dili lagi Mahal na ba to? Pangita mo. Pangita ba? Dili lagi. Pangita nga. Sama na hawa naman kayo si kap-kap na ito na diya. Ganing haratang Sino na nandun yun kayo? Klaro ko. Ikaw ba? Pila na ka oras na itong pinangita diha. Ganing harap. Nya kanong wa man kita to bakit Pagtugan ano, asa ripita kay timahala na ba ito kong cellphone? Di ato maguto na tagat. Sa libon. Nya kanong diha man ka nangita sinlo? Itatwas libon magkade. Ato ang toy. Sus, paman dito libon. Nanya bitin. Di ana na kong ngita sa awan. Tanda ka na mo. Bahala ang tagbapakal ng bitin. Ang akong cellphone. Nga nung taon, gadanghag na taon. Kaya nung gadanghag na taon ka, oy. Ato kong hagtoon. May kamoy ukay. Ikaw ba? Gadanghag mo na ka. Ato doon ba? Tanga lang. Ikaw, klaro. Oy, dapat tigil na wa. Di may bitaon. Di ani ito. Di ani. Sus.
Ang ba yung kuhan ko sa init kayo itong kabkab. Lagi na lagi. Ay, kanari, oh. Kang ni cellphone na, oh. O dire pa tani ditso. Di na Hindi mako. nga rin talaga to. Yan tuwag ko kita ni. Mo gundi ko lagi mo gimig tonto. Parehas imong otok. Kaway klase.